Wow, thank you, Jesus. Welcome to our devotional hour. Tonight is Friday. Hallelujah. So, atong ipangamusta ang tanan natong mga viewers, mga listeners naton ining atong online devotional hour. Hallelujah. And let us remember, God, that God which began a good work in you, meaning He will continue to do it until the coming of our Lord Jesus Christ. And God will never leave us nor forsake us. He will be with us. Tungod kay ang giingon sa Bible that He is our God, Emmanuel. God is with us. So karong gabi na atong ipadayon tong paghisgot ang mahitungod sa the law of sowing and reaping. Dunay balaod sa pagpugas o dunay balaod sa pag-ani. Meaning ang balaod sa pagpugas o pag-ani mag-uban gyud na sila. Tungod kay ang verse sa Bible nga balikon nato pagbasa din is the book of Galatians, no? Din is the book of Galatians chapter 6. Look at verse number 7 sa New Living Translation. Nagaingon din don't be misled. You cannot mock the justice of God. You will always harvest what you plant. Hallelujah. So makadawat kuno kita, kanunay kuno kita, makadawat og ani ug unsay atong gipugas. And then look at verse number 8. Those who live only to satisfy their own sinful nature will harvest decay or death from sinful nature. But those who live to please the Spirit will harvest everlasting life from the Spirit. Now look at verse number 9. So let us not get tired of doing what is good, because at just right time we will reap a harvest of blessing if we don't give up. If we don't give up. Hallelujah. So ang verse sa Bible natong gibasa nagpahinumdum alang kanatong tanan nga dili kuno kita mawala sa passing or don't be misled. Tungod kay dili nato komedyahan o mock of justice of God, makadawat kuno kitag ani base sa atong gipugas. Pero dunay duha ka butang nga dapat natong masabtan diha nga verse. Tungod kay kung magpugas kuno kita og para sa atong unod, no? Muani manggihapon ta, pero ang resulta ana ngadto sa gitawag nga pagkadunot. Dunay pagkadunot, and then ang resulta ngadto sa kamatayon. Pero kung magpugas kuno kita og mga butang espirituhanon, muani kita og eternal life, makaharvest kita og eternal life. Mao na nga mo bitaw na niing kuninyo tumiagi na tong devotional hour nga ato gyud kanunay ibalanse ang atong kinabuhi. Doon na tayo panahon sa pagtrabaho, sa atong business, doon na tayo panahon sa ubang mga butang, pero doon na kita'y panahon nga mag-invest kita sa mga butang na espirituhanon, kay mao man na ang mo last forever. Mao na ang mo last forever. Tungod kay according to the book of 2 Corinthians, glory to God. Gingon din sa 2 Corinthians chapter 4, look at verse number 18. Gingon din so we don't look at the troubles we can see now. Rather, we fix our gaze on things that cannot be seen. For the things we see now will soon be gone, but the things we cannot see will last forever. Kini nga verse sa Bible na itong gibasa sa alain nga interpretation o sa New King James Version, doon ay mabasa na to diha mao ang mga butang nga temporary o mga butang nga eternal. Ang mga butang temporary, mao ni mga butang nining kalibutan. Mao ni ang mga butang nga pagkaon guban pa temporary na. Pero mga butang eternal, mao nang mga butang wala nimo makita. Mao na nga mag-invest kita, magpugas kita og mga butang para sa mga butang eternal. Kay
kung ikaw magpugas, ikaw rin makaani. Makaani ka gyud tungod kay another verse of the Bible nga atong makita ang saad sa Ginoo din is the book of Hebrews. Now, the book of Hebrews chapter 4 or chapter 6. Hallelujah. Now look at verse number 10. Gingon din. For God is not unjust. He will not forget how hard you have worked for Him and how you have shown your love to Him by caring for other believers as you still do. Now, ang ingon din nga God is not unrighteous to forget your work and labor of love. Because God is a rewarder of them that diligently seek Him. Atong mabasa the book of Hebrews na gayon sa Hebrews chapter 11 verse number 6 that without faith it is impossible to please God. Because he that cometh to God must believe that He is, and He is a rewarder of them that diligently seek Him. Hinumdumi, God is a rewarder of them that diligently seek Him. Now, laing nga verse sa Bible nga atong gisgutan, hinumdumon ni atong iagi na itong devotional hour last Wednesday, mahitungod ni Cornelius. Si Cornelius usa ka tao nga hintil. O niya, nabatasan niya nga mag-ampo siya o niya muhatag pud siya sa mga kabos ngadto sa Jerusalem. Now, dili lang to sa usa ka adlaw o usa niya kahigayon niya gibuhat. Ang ingon sa Bible nga si Cornelius usa ka may nampuon nga tao pero usa siya ka kapitan sa mga kasundaluhan. May nampuon siya, manggihatagon siya, Dios nun siya nga tao kauban sa tibuok niyang panimalay. Hasta uban niya mga sundalo nga sakop niya. Now, nabatasan ni Cornelius nga mag-ampo gyud kada alas 3 sa hapon. And then, pag-ampo niya, dunay madulunda nga niabot og giingnan Cornelius ang imong pag-ampo o ang imong paghatag ngadto sa mga kabos sa Jerusalem miabot ngadto sa trono sa Dios. Gitawag nagmemorial ba og gihumutan ang Ginoo. Nakita sa Diyos. Now, nahibalo ka ba bisan og way tao nga nahibalo nga nag-ampo ka? Walay tao nga nahibalo nga nihatag ka sa uban. Nisuportar ka sa buluhaton sa Diyos siguro. Pero ang tanang butang kana dayag at tubangan sa Diyos. Hinumdumi ang prinsipyo sa Ginoo o ang balaod sa Ginoo o unsa gani ang imong ipugas mao gid na imong anihon. Nabatasan ni Cornelius nga nag-ampo. Labi no, kung mag-ampo ka, nagpugas ka na. Unya, nihatag po siya ngadto sa mga kabos sa Jerusalem. Og moto nga dunay malundo ang miabot og giingnan nga Cornelius ang imong pag-ampo ug ang imong pagkamanggihatagon niabot na ngadto sa trono sa Ginoo. Ug tungod kini adto sa niabot ngadto sa trono sa Dios, ang Ginoo nagpadala og magwawali aron magwali sa maayong balita ni Cornelius ug sa iyang panimalay. Ug nahibalo ka ba sa wala pa gani mahuman si Peter og wali sa maayong balita sa panimalay ni Cornelius, doon na nay baptism sa Holy Spirit. Wala sila gipandungan sa kamot. Wala, no? Wala pa gani sila nabautismuhan sa tubig. Pero nahibalo ka ba? Gibautismuhan sila sa gahom sa Espiritu Santo. Tungod kay mo na niingon sa Bible nga God is a rewarder of them that diligently seek Him. And then that God is not unrighteous to forget your work and labor of love. Nahibalo ka ba? Bisan unsa ka gamay siguro ang imong gibuhat para sa Ginoo. Kana paggabalusan sa Dios. Kay kasagara magod ang ato magong gibuhat para ra nato. Para ra nato. Nahibalo ka bang kumusimba ka? Kumusimba ka sa Ginoo para ra man nimo. Para ra na nimo, mag-ampo ka. Nagpugas ka na, pero para ang benepisyo na ikaw ra pon. Pero nahibalo ka ba unsa kani kuno kana mga lagan bitaw ta nga gamiton sa Ginoo ang atong kinabuhi sa usa ka simple lang nga buluhaton. Unya kung kita musugod sa Ginoo, nahibalo ka ba kana paggabalusan sa Dios?
Mo nag-ingon sa Bible that God is not unrighteous. Dili siya dautan nga Ginoo nga dili mo balos kanimo. Ang Ginoo mo balos nimo. Balusan ka sa Dios. Ug nahibalo ka ba kung ang Ginoo mo balos nimo is overflowing. Ang kadagaya may mga higala o mga kaigsunan. Mo na ang verse 9 nga itong ibasa sa Book of Hebrew, sa Book of Galatians na gayon, nga dili kuno kita madiskurahi. Dili kuno kita mo give up for doing what is good because in the right time dunay blessing nga atong madawat kung dili ta mo give up. So don't give up for doing good. Ayaw mo undang sa pagbuhat og maayo. Ikaduha, ayaw mo pag-undang o pagpugas. Sige mong pugas. Kay wa ka kahibalo og unsang binhi nga imong gipugas nga imo rang maani. Hinumdumi ang prinsipyo sa Dios, ang balaod sa Ginoo, og unsay imong ipugas mao gyud na imong anihon. Pero kung magpugas ta o para lang sa atong unod, no? Para ra gid sa atong unod, para sa atong lawas, para sa atong katagbawan, wa kay panahon sa uban na umuani po ka og pagkadunot og ngadtos kamatayon. Pero kung magpugas ka sa mga butang espirituhanon, hallelujah, magpugas ka, naibro ka ba kung maminaw ka sa pulong sa Ginoo? Mga higala ug mga kaigsoon na nagpugas ka na nga imong ipakaon ang imong kalag. Kung nagampo ka, nagpugas ka na. Kung nagbuhat ka og maayon, nagsuportar ka sa buluhaton sa Dios. When you give your tithes and offering, hallelujah, nag-invest ka, nagpugas ka na mga higalag, mga kaigsunan. O ang giingon sa Biblia, muani kita, sumala sa binhi nga imong gipugas. O sumunod ko sa pag-ingon, nga ang maayong binhi o ang maayong yuta, dapat mag-uban kita sila. O ang maayong binhi, mao, may zoon nga imong gipili. O ang maayong yuta na kapugsan sa maayong binhi, maugyod ang buluhaton sa Dios. Maugyod ang church. O mao ang pagbuhat sa buluhaton sa Ginoo. Tungod kay ang saad sa Ginoo that God is a rewarder of them that diligently seek Him. Now, atong ipadayon kining pagtulunan nga atong gisgutan may tungod sa the law of sowing and reaping. Remember that whatever you sow, you will reap. No, unsay imong pugas imo ginang maani. And then the law of sowing and reaping is an absolute law, balaod kini siya. It affects everyone on the face of the earth. And then it works whether you believe it or not. It works whether you know about it or not. Now, ang balaod sa pagpugas o pag-ani maigsoon usana ka is absolute law, meaning maugid na ang gitawag nga balaod na sa Dios. Thank you, Jesus. And then, kini makapiktar maigsoon sa tanang mga tao nining kalibutan. And then, kini mo trabaho with kung mutuo ka man og dili. Mutuo ka og dili. Bisan mutuo kag dili, ang gitawag nga balaod sa pagpugas o pag-ani mo epekto gihapon na. It works whether you know about it or not. Mao na ang balaod sa gitawag between sowing and reaping. Para gud sa mga mag-uuma. Ang mga mag-uuma wala man na masayod may tungod sa balaod between sowing and reaping. Pero nahibalo sila nga kung ilang itanom ang maong gitawag nga magtanom sila kamuti, pagkasunod bulan ana mga 3 to 6 months siguro moani sila kamuti. And then katong kamuti nga ilang gipugas o ilang gitanom, ilang gipili katong lami, tamis lami. Unya kung magtanom pug ka o gitawag nga lubi, gipili imo tong nga klase nga lubi nga mugbo siya pero dagko siya bunga. Doon may mga lubi karong gagmay siya, mubo siya, pero ang iyang bunga perting gagmaya. Unya dili kayo dili nimo kuan, dili parehag itong lubi ba nga dagko siya, mubo siya, muna nga ginapili. Manang kasagara kaniadto, muban ko sa kong papang kun magkuan, yang gipili katong maayo nga mga binhi o yang ipugas.
Unya sa dili pa ni ipug iya tong itanom, iya pang i-cultivate o iyang gibugwal pag-ayo katong yuta, gihumok ang yuta, gikuan og bato, gikuan og mga kahoy, unya panahon maigsoon nga ting-ulan, nga pagsunod adlaw na iyan na nang itanom. Unya nahibalo ka ba ang resulta? Nindot kaayo ang resulta tungod kay maayo ang binhi ug maayo ang yuta. Mga higala o mga kaigsunan, nahibalo ka ba ang maayong binhi nga atong ibugas ang atong kaugalingon para sa buluhaton sa Dios. Mao na ang ingon sa Bible that the great commandment is we have to love the Lord with all our heart, with all our mind, with all our strength. Hallelujah. And then ang maayong yuta kana bitaw imong ibutang, imong isurrender, imong i-dedikar ang imong kinabuhi sa Ginoo. Hallelujah. Ug mao na ang maayo nga binhi nga atong ipugas sa maayong yuta. Nahibalo ka ba ang maayong yuta mao ang buluhaton sa Dios, mao ang Ginoo ug ang church mo investa diha tungod kay ang ingon sa Biblia that God is not unrighteous to forget your work and labor of love. Hallelujah. Then napagiingon pagidini sa Book of Haggai. Nahibalo ka ba unsay giingon sa Book of Haggai? Tanaw na to diri nga gisaad sa Dios nga kung atong atimanon ang buluhaton sa Dios, He will take care of yours. Kung imong atimanon ang buluhaton sa Ginoo, kung imong atimanon ang balay sa Dios, hallelujah, iyang atimanon usab ang imong panimalay. Mao na ang giingon sa Book of Haggai chapter 2. Let's open our Bible. Tanaw na gid nato dinhi sa Haggai chapter 2. Hallelujah. Sa chapter 2, look at verse number 9. Atong makit-an din nga mao ni ang saad sa Dios nga kung imong atimanon ang balay sa Ginoo, iyang atimanon usab ang imong panimalay. Now look at verse number 9. Number 9 giingon dinhi, Haggai chapter 1, Haggai chapter 1 giingon dinhi sa, look at verse number, look at verse number 3. Tanaw na to sa verse number 3. Haggai chapter 1 from verse number 3. Then the Lord sent the message through the prophet Haggai. Why are you living in luxurious houses while my house lie in ruins? This is what the Lord of heaven army says. Look at what happening to you. You have planted much, but harvest little. You eat, but not satisfied. You drink, but still thirsty. You put on clothes, but cannot keep warm. Your wages disappear as though you were putting them in pockets filled with holes. Now look at verse 7. This is what the Lord of heaven armies. Look what happening to you. Kaduha nag-mention si Ginoo, no? Bingon ang Ginoo dinhi nga look at what happening to you. So verse number 5. Now number 7, this is what the Lord of heaven armies, look what's happening to you. Now go up into the hills and bring down timber, rebuild my house. Then I will take pleasure in it and be honored, says the Lord. Now look at verse 9. You hope for rich harvest, but they were poor. When you brought your harvest home, I blew it away. Why? Because my house lies in ruins, says the Lord of heaven armies. While of you are busy building your own houses, Now look at verse number 10. It's because of you that the heavens withhold the dew of the earth and produce no crops. Verse 11, I have called as drought on your fields and hills, a drought to wither the grain and grapes of the olive trees and all of your other crops, a drought to starve you and your livestock and ruin everything you have worked so hard to get. Now, mao ni ang giingon sa Ginoo ngadto kang the book of Haggai. Yeah, look at what's happening to you. Now just look at me. Tanaw ra gud.
Just, doon nag-ingon sa Bible that we have to examine ourselves whether you are in the faith and prove your own selves kung naapa ba kita'y pagtuo. Now, karon ang verse sa Bible na itong ibasa, tanawa. Examina ang imong kagalingon. Tanawa ang imong kagalingon. Kung sa'yo tabo nimo? Kung sa iyong sitwasyon? Ha? Now, makita nato ang atong sitwasyon, mo reflektar na maigsoon sa gitawag nga unsay atong gipugas ug unsay atong giani. Dinis verse sa Bible nga atong gibasa ug hagay nga dako kag na imong gipugas pero niani ka gamay. Unya pag-abot sa imong sweldo, unya nadawat nimo pero daghan daig bangag ang imong bulsa. And then pag dunay murag mingon ang Ginoo nga iyang gihuyop. Tungod kay ang reason ana, tungod kay wala tanang pugas o mga butang for eternity. Atong gipasagdan ang balay sa Dios. Ug ang balay sa Ginoo dili lang gyud ning building kundi atong gipasagdan ang buluhaton sa Dios. Nga bisita sa pagtukod sa atong panimalay. Now dili na just para mas klaro niyo pag-ayo. Dili na buti pasabot nga supak ang Ginoo nga natay kaugalingon nga balay. Dili supak sa Ginoo o Bible nga kitang musuwag kabubuton sa Ginoo nga musuwag ta. Pero ang buti pasabot na nimo nga atong concern, ang atong focus naras mga butang nining kalibutan nga temporary ra, madunot ra, mawala ra. Og mingon ang Ginoo nga busy mo sa pagtukod sa inyong balay while ang balay sa Ginoo wala na inatiman. Muna nga nahibalo ko usa sa mga verse sa Bible nga paborito nako. Kanang mingon ang Ginoo nga take care of God's house and He will take care of yours. Kung imong atimanon ang balay sa Ginoo, iyang atimanon ang imong panimalay. Ug mao ni ang buti pasabot sa buko pahagay nga atong gibasa mo na nga mag-invest ang maayo nga lugar nga maka-invest maigsoon mao ang buluhaton sa Dios. Ang buluhaton sa Ginoo ug ang mga butang nga eternal. Tungod kay ang mga butang nga temporary, naaman tay mga butang temporary pero kung naartas focus diya usay di nata kasimba, di nata kaampo kay bisita sa atong mga gipang trabaho, bisita niya ang imong gikabisihan may rabod na og mga butang na eternal, temporary ra, kwarta ra, papel ra. Unya kana madunot, kana malata, kana mawala. Pero while nga nag-invest ka, kung nahibalo ka ba, musimba ka, nag-invest ka na. Tungod kay remember that faith cometh by hearing and hearing by the word of God. And then when you worship God, nag-invest ka. When you pray, nag-invest ka. Unya when you obey God, isugot ka sa pulong sa Ginoo, imong gisugot maigsoon ang kabubuton sa Ginoo kung giingon sa pulong sa Dios, nag-invest ka ang makaani ana. Dili laing tao kun dili ikaw. Muna kung gusto ka nga makaani og maayo, pag pugas og maayong binhi sa maayong yuta, kay sigurado gyud nga kana motubo maigsoon. Mao na nga kun maayong yuta nga gisgutan, maayong binhi tungod kay maayo ang atong gibuhat. Pero kung magpugas kang mangaway ka sa uban, kung magpugas ka nga mangawat, maminta sa uban tao, mudaot nga doon sa ubang mga tao, muanig yapon ka na, maningala ka na doon ay mga tao na magbinuang nimo. Pero kung magpugas kang maayo, sabi na pag-ayo ha, kung magpugas kag maayo ang moabot nimo. Walay mga dautan moabot nimo. Why? Tungod kay nahibalo ka ba? Ang imong gipugas ang niabot maigsoon maayo. Tungod kay maayo man ang imong gibugas sa maayong yuta.
Now, mao ni ang giingon sa pulong sa Dios. Now, ang pagpugas maigsoon, it is gitawag, the law of sowing and reaping is a neutral law. Because the Bible says, for he who sows his flesh will reap the flesh, reap corruption. But he who sows spirit will of the spirit reap everlasting life. Muna nga, ang atong unod, no? Ang atong unod, ato maginipakano ng atong unod, ato magipuning atimanon ng atong unod. Pero kung kanarang mga pagkaon, busog ta sa pagkaon sa atong unod, kamusta ang imong kalag? Ang imong unod, kung imong pakanon, bisan saon imong nagatiman, may zon, bisan saon imong pagkaon, paingon na sa pagkadunot. Pero kung ang atong kalag, kung imo ng atimanon, mutambok ang imong kalag, nihibal ka ba, mao na imong atubang ngadto sa Dios. Mo nang atimana ang imong lawas, atimana ang imong kalag, ibalansi kanunay ang imong kinabuhi. Now, mao ni ang gingon, it is not positive or negative. What it produces determined by you. If you sow the flesh sa imong unod, you will reap corruption, pagkadunot. But if you sow the Spirit, you will reap from the Spirit, reap eternal life. Hallelujah. Now, ikatulo na itong maisgutan, mao, nga seed time and harvest time. Tungod kay ang book of Genesis chapter 8, look at verse 22 nga itong ibasa, na tumiaging atong last Wednesday na itong ibasa. Gingon din sa Genesis chapter 8, look at verse 22, while the earth remains, seed time and harvest, cold, heat, winter, and summer, a day and night shall not cease. Tungod kay dunay panahon sa pagtanom ug dunay panahon sa pag-ani. And then while the earth remains, seed time and harvest, uban gid na. Now God established that there would always be seed time and harvest. You are constantly planting seeds that will bring a harvest on some point in your life. You determine your harvest what you sow, what seed you sow. Meaning, madetermina na nato ang atong kinabuhi sa binhi nga atong gipugas. Nahibalo ka ba kung gusto ka o kinabuhi nga hayahay? Kung gusto ka kinabuhi nga malinawon, kung gusto ka kinabuhi maigsoon nga malipayon, dapat magpugas kag maayo. Dapat magpugas kag maayo. Tungod kay kung mo na imong ipugas, ang mo resulta na maayo, moabot sa imong kinabuhi. Katong dili maayo nga moabot, kung dili maayo mga butan, moabot sa imong kinabuhi. Mao na nga pilia, pagbuhat og maayo, pagsulti og maayo, paguna-una og maayo. Maayo pod ang moabot sa imong kinabuhi. Hinumdumi ang giingon sa Bible nga adunay giingon sa Biblia nga you will have whatsoever you say. Tungod kay kung mag-imong gisulti ang pulong, nagpugas ka na. Kung nagsulti kag pulong nga maayo, nagpugas ka na. Kung blessing ang imong gawas sa imong baba, nagpugas ka na. Ug ikaw ra po'y makaani. Ug hinumdumi nga ang prinsipyo sa Ginoo ug ang balaod sa Ginoo, kung unsay imong gipugas, maunay imong anihon. Ikaduha, pagpili og binhi nga maayo, aron ipugas nimo sa maayong yuta. Ug ikaw makaani sumala maigsoon sa binhi nga imong gipugas. Mao ni ang giingon nga you determine your harvest by what seed you sow. If you sow good seed, you will reap a good harvest. If you sow bad seed, you will reap a bad harvest. Now, if you want a specific harvest, you must plant a specific seed. Pagpugas ug unsay imong gusto maigsoon anihon. Now, doon ay usa ka istorya.
Doon na yung sa katao nga nagkinahanglan siya og gitawag nga blessing para sa iyang church, para sa iyang simbahan. Nasa gitigom na kini nga kuan nga testimony amo ni nadunggan ni Pastor Wendell Smith sa dito pa Miss America ni-attend og katong gitawag prosperity with a purpose. Ang iyang testimony mao nga nagtigom na sila tinigom nga kwarta nga gamay, di ba kay dako, pero na sila dakong pananawon nga mutukod sila dakong na church. Pero katong kwarta nilang gamay, di pag yun igo. Pero nahibalo ka ba? Ila tong gihatag, ila tong gipugas sa lain nga simbahan, ug ilang gihatag to nga amount nga kwarta ug gitabang maigsoon sa church aron nga mapatukod tong simbahan nga gipatukod niadtong usa ka pastor. Ug nahibalo ka ba sa gibuhian nila katong amount nga kwarta kay mao man gihapon kulang bang gihapon tong kwarta itukod nila sa dako nilang pananawon. Doon na sila dakong vision ug pananawon nga magtukod og dako nga church ug simbahan. Pero na sila savings pero dili pa igo. While pagadungog nila nga dunay usa ka simbahan dito sa pikas nga siyudad nga nagkinahanglan pud og tabang. Unya naa sila kwarta mao to ilang gi-invest, ilang gipugas, ilang gihatag sa pastor. Unya gitukod mo ang simbahan nga nagkinahanglan adto nga amount na human siya. Pero abi nimo unsay resulta? Niabot ang mga bulan, niabot ang tuig. Niabot siguro mga usa o almost 2 years nila maigsoon. Nahibalo ka ba? Doon na po'y tao nga gigamit sa Ginoo na naghatag og big amount of money sa pagtukod maigsoon sa ilang simbahan dito sa Kirkland, Washington. Ang iyang gipugas gamay sa mayong binhi dito sa church, o niya nahibalo ka ba nga pila ka tuig, almost 2 years, na dawat rapod nila ang ilang ipugas maigsoon. Hinumdumi mao na ang prinsipyo sa Ginoo. Mao nang ingon sa Bible, you cannot mock the justice of God. Tungod kay unsay imong ipugas, mao na imong anihon. Mao na kun wa ka nagganahi sa imong kinabuhi, kun dunay daghang usgononon ang imong kinabuhi, pagpugas og maayo. Kung gusto ka og maayong mga butang mahitabo sa imong kinabuhi, pagpugas og maayo. Kung gusto ka og maayong resulta maigsoon sa imong kinabuhi, gusto kag kalinaw, gusto kag kalipay, gusto kag katagbawan, gusto kag pagtuo, gusto ka na dunay mga tao nga mag-ampo nimo, kung gusto ka na dunay daghang mga tao nga motabang nimo, dunay gusto kang dunay daghang mga tao mahigugma nimo, pagpugas og gugma. Ayaw pagpugas og kasuko. Ayaw pagpugas og kaligot-got. Kay moani pug kaana maigsoon. Daghang pud tawo kung kasuko ang imong ipugas, kung kaligot-got ang imong ipugas, doon na po'y daghang mga tao nga di ganahan nimo magkasuko po nimo, pero magpugas kag gugma. Hallelujah. Pagpugas og gugma, moandag maningala ka dunay daghang mga tao nga concern nimo. Dunay daghang mga tao nga magtagad nimo. Dunay daghang mga tao nga mahigugma pud nimo. Dunay daghang mga tao nga mag-ampo nimo. Why? Tungkol doon kay nagpugas ka. Mo na ibot akong ipasabot ngayong masabtan. Mo na nga ang verse sa Bible nga itong gibasa nga don't be misled because you cannot mock the justice of God. Hallelujah. Dili ka pwede maigsoon nga imong mabinuangan ang itawag nga kabubuton sa Dios o balaod sa Ginoo nga unsay imong kung magpugas tas para sa tungunod lang, para sa tungunod lang mo anita og pagkadunot o kamatayon. Pero kung magpugas ta para sa atong espiritu, para sa atong kalag for eternity, glory to God, mo anita og everlasting life. Mao na nga ang mga butang nining kalibutan na dunay mga butang na temporary, dunay mga butang eternal. Mga higala o mga kaigsunan. Ang mga butang na eternal mao kanang dunay dakong pagtuo ug pagsalig sa Dios. Mao nang magwali kita sa pulong sa Ginoo. And then atong i-invest ang atong time,
diri sa church o para sa buluhaton sa Ginoo. And then naaghapon tay mga trabaho, negosyo diha, pero atong ibalanse ang atong kinabuhi. Hallelujah. Karon magampo ko sa Ginoo apat sa dili pa hinumdumi nya unsay imong ipugas mao nay imong pagganihon. Kung gusto ka kinabuhi nga hayahay, pagpugas. Kung gusto ka nga kinabuhi nga malipayon, pagpugas. Kung gusto ka og kinabuhi maigsoon nga dunay katagbawon, pagpugas. Kung gusto ka og kinabuhi nga daghang mga tao mahigugma nimo, pagpugas o paghigugma sa ubang mga tao. Ayaw pagpugas o pagdumot, kasuko, kaligut-gut o panaway. Kay doon ako'y mga tao, maligut-gut manaway nimo. Pero kung magpugas ka gugma, pugas kang pagpasaylong anto sa mga tao, ikaw rin maani anak. Makaani ka anak. Tungod kay mauna ang kabubuton sa Diyos. Pwede ba katong ibayang atong balaod kung kamo magamot. Ginoo, salamat sa kamaturan si mong pulong among gisigutan karon. Nagampo ko nga kini nga mong kamatuoran between sowing and reaping. Lord, nga among magpugas mi sa maayong binhi ug among ibutang sa maayong yuta. Ug ang maayong binhi mao mangyud ang among kaugalingon. Ang among pagtuo, ang among pagsalig, among ihatag ug among idedikar nga kanimo. Tungod wanay lain nga maayo ning kalibutan kundi nasa imong kamot ug nasa imong bulwaton. Kung nagampo ko sa tanang mga viewers, mga listeners, nga ilang ibalansi ang ilang kinabuhi. Dili lang kami nga nagka-busy-busy mi Ginoo sa mga butang nga temporary. Kundi among ibalansi among kinabuhi sa pagbuhat sa imong bulhaton. Mao ang pagwali sa may balita. Mao ang pagsulti ngadto sa ubang mga tao. May tungod ni Ginoong Hesus nga mao among Ginoo kamo manluluwas. Kung nagampo ko nga imong panalanginan ang tanang mga viewers, mga listeners, kung nagampo ko ang tanan nilang pagkinahalan matagbo sa ngalan ni Ginoong Hesus. Ang tanan nilang problema mga sulbad, ug ang tanang sakit sa ilang kalawasan mga ayo sa ngalan ni Ginoong Hesus. Ug salamat sa milagro Ginoo among dawaton karon. Tungod kay dili mubo ang imong kamot, nga dili makaabot sa ilang gilingkuran, sa ilang gihigdaan, sa ilang gitindugan ug sa ilang ipuy-an karon. Tungod kay kining kalibutan na puno sa imong himaya Ginoo. Way lugar ning kalibutan na nga wala ka, naa ikaw. Tungod kay God is spirit, and they that worship Him must worship Him in spirit and in truth. Lord, panalangini ang among gobyerno. Panalangini ang bag-o namong presidente o vice president o sa mga senador, mga congressman o uban pa Ginoo mga government officials, mga local, mga governors, mga mayors, mga city councilors. God, I pray, panalangini sila, tagay silang kaalam o kahibalo nga mo damala sa mong nasod Ginoo na ang pagkamatarong na ang pagka-Diyos nun. Kung nagampo kung tagaan mo silang kaalam o kahibalo nga dili lang kay ang ilang personal na interest ang ilang gitanaw kung dili ang kayuhan sa tanang mga tao nining nasod sa Pilipinas. Ug nagampo ko nga kaming tanan imong yusahon, unite us Lord as one nation in the name of Jesus, nga mawala Ginoo ang division sa ngalan ni Ginoong Hesus, nga kaming tanan magkahiusa, kaming tanan musunod ug kaming tanan Ginoo mga lagad nga nagkanimo. Kini akong pagampo o banon pong pagsalamat kanimo sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen. Ato na ipadayon this coming Tuesday. Thank you and God bless us all. Bye-bye. You are enthroned above the heavens, the earth and all creation bow before you. You are crowned with strength and glory, the angels crying holy, all surround you. Forever you will
and measure. Your presence is a treasure, and I am seeking. You are an all-consuming fire, and I am your desire, and you are mine. Forever you will stand. Your kingdom has no end. And oh, holy God, I say amazed. You are so much more than words could ever say. And oh, holy God, I pour out my praise on the one who never ceases to amaze. Oh, holy God, yes, we pour. I say amen. You are so much more than words could ever say. And oh, holy God, I pour out my praise on the one who never ceases to amaze. I'm pouring out my praise on you. I'm pouring everything out, everything love. Oh, no praise on yes, we pour. I'm pouring everything I love. I'm pouring out my praise on you. I'm pouring out my love. Oh, holy God, I say amen. You are so much more than words, so much more. Oh, holy God, I pour out my praise on the one who never ceases to. Come on and sing. Oh, holy God, and I say amen. You are so much more than words could ever say. Oh, holy God, I pour out praise on the one who never ceases to. One more time, sing it out. Oh, holy God, I say amazed. You are so much more than words could ever say. And oh, holy God, I pour out my praise on the one who never ceases to. Oh, holy God, I say amaze, never cease to amaze. Oh, you never cease to amaze. Oh, holy God, I pour out my praise. You
choose to praise despite of what is happening around us. We choose to praise you. We choose to give thanks.